Naguna-una ba ka og kabaguan karong tuig 2026? Sa wala pa nakailan ako dahil si Jonathan Umawas, usa ka dekada na nga nagnegosyo, usa ka business owner. Bitsay-say siguro nagsigi gyapon ko pangita og trabaho, siguro gyapon ko balin-balin og trabaho. Or sige gyapon ko og ka problema nga yapas ka sa oras, dili nimo control imong oras, dili nimo hawak ang imong oras tungod pagpanrabaho, kontrolado, control ang imong oras. Kay naamang kay kaugalingong o naamang kay obligasyon diya sa imong pagpanrabaho o amo o boss o manager baka o receive trabahante. Apan siguro kung wala pa lang ako magsugod sa negosyo, kung wala pa lang ko makasugod og negosyo, siguro nagtrabaho o nangita gyapon ko, nagambak-ambak gyapon ko kung asa ko makakita o mangimpleo o mangita kog oportunidad nga magsiko pangita kung asay dako or baka nang-abroad na siguro ko tungod kay mudako man ang atong pamilya. Tungod sa grasya sa kaalam ug sa pagdesisyon nga magbuhat kog sulbad sa problema, mao ni nga nakabuhat og presad nga nakanegosyo ko pinaagi sa desisyon, idea nga di ka magtuo nga aduna di ay mugana. Mao ni siya karon ang kining negosyo karon nga sure repair nga akong shop karon nga akong ginegosyo karon nga akong gi-share ninyo nga ang kaimportante sa kuan problema nga imong sulbaron sa imong komunidad. Akong nakit-an nga aduna gyud problema nga sulbaronon sa atong lugar, sa atong komunidad nga usahay dili nato siya makita kay ang atong pangandoy o nga atong idea dako man. Apan inana gyud di ay tang mga tawo nga dili ta gusto nga magsugod o makawawan sa atong negosyo nga sugdan nga unsa man na wa man pulos kagamay ba ng negosyo. Bura bata o gusto ta nga mo ambak sa kabaw dayon. Mao nay naa sa tong hunahuna. Wala ko magtuo nga pag negosyo usa di ay ka pagsulbad lain nga problema. Pagsulbad nga maka-create ka og nginahanglanon ngadto sa imong isikataw. Akong nahuna-huna nga kung unsay akong makit-an, kung unsay akong naa sa akong palibot. Tungod kay ato nga time wala jud ko asin wala. Miski piso wala ko. Asin wala tungod kay bag-o ra ko nabayaran sa akong trabaho, nahurot ang akong kwarta sa akong try nga negosyo, nagpautang, nagpalinding, unya mawaw maningil, mao man atong nandan. Product nako, produkto nga kwarta niya, dili man nato na expert man nga lugi. Inana siya nga problema. So karon akong ihatag niyo ang tips kung unsaon nga makasugod na kag negosyo sa tuig 2026. Una, ayaw pagkuha og pwesto. Kay ato magong nabatasan nga gusto tang magnegosyo dako na. Atong nabatasan nga dili ta makawawan sa negosyo nga to nga way klaro nga dili tinud-anay. Ang punto diya nga kinahanglan mag-testing sa ka, kinahanglan magita ka og solusyon nga mosulbad kag problema apan sa ginagmay lang. Kay ma-failure ka, ma-failure man gani ka dili sa dako, sa testing o sa ginagmay lang nga bahin. Ang mas maayo pa kaya na kung naa kay kwarta dili nimo gamiton. Gamitan nimo og pre-sale. Ang punto nako nga pwede ra gid ka magnegosyo, makatesting kag idea nga imong kahibalo
pwede nimong matistingan. Or atong balik ko na, ayaw sa pagkuha og pwesto. Kay ang pwesto expenses o kinahanglan nimo ang puhunan dakong kapital. Apan kung magsugod ka nga walay pwesto nga naara ka sa inyong panimalay, mahimo ug mahimo ra gyud. Tungod kay social media, naa sa social media ang labanan, daghan ang makakita na. Advantage na nimo karon nga naa kay cellphone nga way gamit-gamit, sige lang kag scroll-scroll diha. Gamita. Ayaw sa pagbuhat og physical store. Naasa ka sa inyong panimalay. Di ka mangabang, wala expenses, at testing-testing pa lang ka, wa kay kapital, imo sa iprisil. Maunay diskarte nga makasugod ka karong 2025 ug kaugalingon nimong negosyo. Kana akong tips nga gihatag nimo 25,000 na, pero kana siya libre na karong 2026 nga idea para nimo. Una, ayaw sig binugo, gamit kag kwarta, haroningon na kay kwarta. Kaduhang tips nga kaya nimong buhaton na sa inyong panimalay, mao ang negosyo nga kaya nimong buhaton sud sa inyong panimalay o sud sa inyong balay. Ito walay pwesto. Ito nga naara sa inyong palibot, naara sa imong palibot nga dili na ka kinahanglan pang mukuot sa imong bulsa, kanang di na ka kinahanglan pang maglabad pa imong nga wala diha. Wa ko ini mo nang hinungdan nga dili jud ka buhat sa imong negosyo tungod kay mopalit pa ka, kinahanglan pa nimo ani. Wa kuwang ka ini ang mahitabuan na di jud ka kabuhat tungod kay mopalit pa man ka. Kanang nasa inyo, kanang kasagaran nimong gibuhat, nasa inyong palibot nga way mga gamit, pwede ra gyud ka manguwam. Kay nagtesting naman ka, so imo na buhaton karong 2026. Ayaw panghambog, ayaw pangita og wa. Kung nakadaot nimo, puro lang ka idea. Wa jud kay action. Muna karong 2026 baghuha imong kulot sa imong utok, kulot sa imong panghuna-huna. Nga wa kay ni di ka kasugod ani, ngita pa kani, ngita pa kag kapital, ngita kag kautangan. Ambot na lang nimo. Mamatay na lang kag pinangita. Ambot na lang nimo, unsaon na lang nimo paghuna-huna. Ambot na lang nimo kung unsaon nimo pag diskarte nga mausab ang imong panghuna-huna, ang imong pangutok na 2025, mangita kag kapital, mangita kag kautangan, usa ka makasugod og negosyo. But kinsay nagsulti nimo. Napatasan magunato nga loy ta kung watay kapital, mga liupo ta o pobre kita nga watay kapital, sugod-sugod katugag negosyo nga way kapital. Ayaw na naap, sagdiin na sila. Wa na sila kalibutan. Wa na sila kaybaw kung unsa gyud ang negosyo. Ang ikaw kung unsay naani mo karon nakadungog mo ka sa akong isulti, buhata. Suwi. Ayaw pagdinanghag. Ikatulo nga tips, example kung nakay serbisyo o produkto nga imong buhaton, kanang imong expertise, kanang imong kahibalo. Example, kamo buhat og mga kakanin. Example, kamo buhat og mga serbisyo nga pagpanahi. Kaya nang inanang mga hinungdan, kana inanang mga problema nga kaya nimong solusyonan nga naara gyud sa imong panimalay. Naara sa panimalay, dila kinahanglan ka mo take pa og oras para adto pa kas kinahanglan pa ka pwesto, naara gyud sa imong panimalay, executable para ninyo. Example lang nang manahi ka og round rug kanang pang trapo bitaw sa sakyanan, trapo sa restaurant, or unsa diha. Daghan kay demand ana. Daghan kay nanginahanglan ana nga may mutahi maka-absorb og makasuyop og kuan sa maayo lang nga kalidad siguro. Idea lang na akong ihatag nimo, siguro mahimo na kang mabag-o ang imong pangutok, panghuna-huna diha. Kanang mga example, nasa inyong panimalay, daghan pa nga nasa panimalay nga pwede rin buhaton. Ayaw pangita og wa. Mga repair, nakay tahianan ba ron, mga repair, may repair kag sinina. Pwede na nimo i-video, pwede na nimo i-vlog, pwede na nimo i-content ang development o growthment kung nagsugod pa lang ka, para naay maka-idea, para naay makakita. Ayaw pangita og dako, ay pangita og wa diha. Start small. Yeah, think big. Og ang upat nga bahin, aron makasugod na ka negosyo karong 2026, usara ka klase nga negosyo. Kung magnegosyo mo gani ka, mas maayo nga usara imong tutukan.
example kung magnegosyo ka og usa lang ka produkto, i-testing nimo sud sa usa ka buwan or 2 o 3 ka buwan kung naa ba gyud nanginahanglan. Ayaw sa og ampak sa laing negosyo or imong daghanon sa nagsugod pa kag negosyo. Kay kung limitado ang imong income, limitado ang imong kapital, maglisod jud ka. Ang punto diha imong ibahin-bahin ang imong kapital nga dili nimo magamit sa try and try. Focus ug unsay first priority, second priority, third priority hangtod makita nimo ang mugana nga produkto para nimo. For example man lang naay mga produkto nga naay mugana apan ang problema nila unsaon pagbaligya, unsaon pag sales. Ikaw maayo nga modiskarte, maayo ka mo post sa social media, ang ikaw mismo dili ka kamao mo buhat sa produkto or ikaw baron ang kamao mo buhat produkto nya di ka kamao mo baligya, pwede na nga mahimong partner nga naara sa inyong panimalay nga ma-execute ninyo. Problema man gud kung na kay cash nya imong i-divert execute nimo kay daghang kag opportunity, daghang kag business idea kay napuno na imong utok sa mga business idea. Ay imong cash, ang cash flow ug ang imong oras nga mo execute ka dili nimo ma-balansi, dili nimo manay, dili nimo matutukan kung unsa gyud nikita, kung unsa gyud ni gana. Kay mo nagingon nga you cannot live two masters. Focus sa usa. Kay way resulta kung ang imong utok puro lang ka dinaghang. Ang kalima nga bahin nga makasugod kag negosyo karong tuig 26 mao ang magbuhat ka og grupo or bilong ka sa grupo. Kanang bilong ka sa grupo. Kay ngano man naadiha or naadiha ang pagsalig tungod kay membro ka sa grupo or nakakasunod sa grupo, ikaw mo'y mismo nagdala sa grupo na kay trust na sila'y pagsalig mo. Yan ang bahin na adunay mga problema nga ikinahanglan nimong solusyonan. Una kay ika-offer nila na willing sila mo support nimo. Mo create kag or na ka sa grupo nga pwede ka diha, nga bilong ka sa grupo, pwede ka makabaligya, nga naara ka sulod sa inyong grupo. Or example, komunidad, subdivision man, or office mate, or trabaho, tungod kay nisalig sila nimo nga ikaw anaa diha, na sila assurance nga dili ka scammer, dili ka dali ra ka makita nila. Muna ang kaimportante sa kung wa kay negosyo, kung bilong ka sa grupo, bilong ka sa community, example bilong ba karon sa mga riders sa Maxim, possible adunay problema diha nga kinahanglan nimong solusyonan. Aduna kay ka-offer o na kay produkto nga imong i-offer sa ilaha, kaya nimong buhaton, kaya nimong solusyonan. Muna ang importante sa naay community o grupo o kaya nimo silang baligyaan o kaya po kanilang suportaran. Mga boss, karong tuig 26 sa akong gituan nga negosyo lang ang sulbat sa atong ekonomiya. Problema sa nagkanit-kanit nga henerasyon, problema sa slavery, problema sa walay trabaho, problema sa walay kasiguruan. Kung makakreate kag negosyo, usa lang kabubong nga mo create o mo generate or magsulbad usa ka pamilya nga dunay magnegosyo, take effect na sa atong henerasyon. O ang atong henerasyon o ang atong nasod kinahanglan tang musulbad problema. Kinahanglan tang muhatag og value ngadto sa atong katilingban, ekonomiya.
Tungod kay ang negosyo o kita nga morisko mao kini atong armas nga kita dili na mahimong magawngan, maimpluwensyahan, mahimong walay choice. Mga boss, six, nganong ako ning usulti tungod kay bag-ong kabaguan, bag-ong henerasyon nga kita makamata nga aduna tay choice, aduna tay gamit, aduna tay panglantaw, aduna tay paglaom, aduna tay pangandoy gumikan sa atong gugma sa atong nasod. Ikinahanglan tang mga maayong negosyante nga makatagtag legacy sa sunod na henerasyon. Og ang ato manggong problema or ato manggong kontra kung dili nato sa karong henerasyon na dili na nato matagaan og solusyon, sunod henerasyon magkaproblema o magkaproblema ng gihapon hangtod sa sunod na henerasyon. Karon nga naa pa kay chances, naa pa kay resources na pwede nimong isugal, pwede nimong ihatag og risko sa imong pamilya, sa imong nasod, kanong dili maka take action kung unsay naa nimo. Og adunay day ko'y gi-create nga grupo nga samahan na walang negosyo kung naa kay panahon, nasa link, nasa ubos, samahan na walang negosyo. Atong i-share, atong panagambitan, atong experience sa pagpatrabaho, sa pagnegosyo. Aron matabangan o aduna tay vice versa nga pakikonek sa mga pagmusulbad o musulban pa o problema ngadto sa atong katilingban. Pananglitan, aduna mo'y panginahanglanon, aduna mo'y problema sa inyong mga patos nga kinahanglan ninyong i-save tungod sa kagipot sa budget, tungod sa gusto kang mo-sustain pa sa imong gugma, nangatag kang palyo sa imong footwear o sapatos ka fala nimo adunay importansya nimo. Pwede rin ka mo pa-repair or garantisado nga matagaan ta na og solusyon o kontento ka sa mong serbisyo. Duawa lang or bisita ang Jonathan Repair Shop. Gingon man sad mga boss na kung pananglitan kauyon, pananglitan og sige kag paminaw nya wala pa kay nabuhat hangtod karon nga negosyo. O paki-comment sa ubos kung naa ba kay ang ayang topic atong i-share, atong panagambitan, atong katagaan o content para nakaibaw ko nga na kay nakatunan sa akong video. Kay kung wala kay nakatunan na puro na lang ka paminaw diha, muna gingon nga puro na lang ka theory, puro na lang ka idea, wa kay action. Mura kag usa ka kahoy nga patay nga walay gihimo hantod magpabili lang kang mamatay. O sa katapusan ako moingon mga boss nga daghan sa atong mga nasa katilingban nga nagilaid, kontento na, walay pangandoy, walay gibuhat, walay panglantaw, o secure na sila. Apantiman niya mga boss sa atong lugar, sa atong nasod nga Pilipinon, mutuog ag sa dili, daghang distraction kining tanan. Kung dili nimo malusudan, dadon jud ka sa walay kasiguruan. Ako moingon nga there's no difference. Salamat.